Hi guys, maayong buntag. Buntag na maron guys kay alas 5:30 naman pasado. Di pud magdugay karon taod-taod, mahayag na po ni mao ni siya nga buntag na. Nagsigya pang mga suga diri kay ngit-ngit magamay pero padong na gini siya hayag kay hapit namang alas 6. Nagkalas 6 ani hayag na. Na ako diri nagparking sa kuan kanang iskina gyud na bumbiruhan dapit sa atbang sa eskwelahan sa simbahan sa San Nicolas kay wa ko lang kumuso dito sa sud na napit may plaza diri na ay pa mga truck diri nga dagko wa pa ni pasudla kay kung pasudlo na siya traffic magay nga to sa sud sa Peaceport mao nga naaraw ko diri sa iskina naghuwat lang sa kargador nga magdaog isda kay kung suod ko dito maglugos na ka og gawas kay piting huuta dito sa sud sa Peaceport mao na nga naaraw ko diri sa iskina naghuwat kay mao ari naman tong kargador maglukdo sa isda mao ni siya nga nara ko diri nagpaabot na ako babaw sa atop sa mutikab naglantaw ra ko ngadto sa mo padung ari sa iskina kay akong gibantayan tong kargador nga maghator nga sa isda mao ni siya nga na ako diri babaw nagbarog ra ko diri aring mutikab sa ako ang sargahanan sa isda nya kining nay nagpadong ri nga naglukdo og banyera mao na ni siyang isda na mo napadong ri kining nagbakang-bakang mao ni siya siya padong diri mao ni siya nga ako na po ni siyang ibutang diri sa akmo ang banyera nya na diri pong ubang wa pod musod na sa akong luyo mao ni siya nga nagtapok kami diri mga isda ay mga multicab nga wala mi musod dito kay maglisod niya mig gawas unya inagkuan mabuntagan mig maayo mga naarami diri naguwat lang sa kargador basta kadlawon ari mi kasagaran diri maghuwat kay magadtom dito musod maglisod ta gawas kay traffic kayo daggon truck nga kargahan ng isda nga musod dito unya nagbaking-baking nimo maglisod ka